May 45 malagi na yung basta po rato. Kaon na ahong ana mo pinurte. Kana kay paldo na paldo. Imo do pila de ka buok do? Upat? Kunong upat nimo tan-aw ta. Oy. Ku aman di ay isda ah. Dagkong isda ah. Si Alex kuno may pulpak baka tidood ni. Ah, mapagani pa abot pabalikon labihay. Tan-atag isda sinubiran guys. Kuanda hasta baldi day paliog day. Tapad lang ikaw kaon ganun na imuha. Sikuan pa. Nga na lagi purma sa mga pantok ba. Simong utot. Utot. Wow, thank you Lord. Pagka isda agay. Diahan gyud. Pilas kan duwa day doy. Ha? Doy. Kan duwa pila day. Mapitur ng buok. Subok pitur ya. Sabra pitur. Sa 2 4 5 pitur. Yan na po. Nako po da. Sobrang usaha. May gamay mat. Gamay na. Muna di tindag ko imuha. Jamay Dana kay bisig. Di gyapon taka kilaw. Jesus. Ay. Maawaw kam kilang nang dako jamo. sunod ugma unjarang hapon bisig na ah. Gua ra ka boto 3, puro happy 3. Di orgi. Mo ni kon di tukob suruh nang kon kay tan-aw misil mura magi ana ang kalagat. Junior. Puli man lagi. Okay ba? Koy bawog diha ba. Unsa okay. Aja sa kuha. Aja sa kuha ba kay suran sana to. Nah, Napuno 40 pro 10 kilo. 40 kan. Makanya sa lakat 7 kilo. Asa nga padu kan kanya lag 7 kilo sa kadagko. Ana. Mahilig sa ikonog na ay. Gamay na. Pagampo lagi pumugnay gamay mga dugas kay Di ba day makilaw ni dagko ba? Dami ni may bukog. ay panit. laing panit baga. Kagpanit ang kuno. Sa ba di ay ni ay. Kang kuan ta. Ito lagi kabuok. Na kana sa buok. Kana usa ka buok po doy pila po doy. Tag pila. Pilay mahalin po tibali. Ha? Sa ka buok. Sobrang 500 na. Kana usa ka buok? Mga 600. Agoy. Kare gamay-gamay de. Mao to na ito nga. Unjar ako no lagi hapon. Mudot magkutot silyo gabon. Mata oy. Eh, mana tay mong usa. Nani to? Di ko yan sumbagang kilingin nun. Ada lagi pom di mga pato di mga isda man. Ano po kid. Bunga kay. Umnom tubig na. Di na magdagan upang. Di ba pwede gamon og ice ning dagat? Oh, Oh, pwede man pwede. Pagin na sipit. Pang ice lang. Tawag man. 20 ni kilo naman. agoy. Karon po. Kisa po gahapon din. Tulingan mo man sa. Ajo kasugot ka ito na to Riverside. 1 2 3. Ay lang gitabok guys ang ilahang isda dito sa Ikastampi guys kay tuag lab asiro ga huwat. Silang duha ni si Alvin guys ug si Alex. Tinabangay sila ato guys pagtabok. Ubay-ubay jud ang nakumpra sa mong labasiro guys kay ka Alvin upat, ka Alex pud 7. Dagko jud ang maong isda guys.
Human sa paniod to guys, nibalik si Alex. Kay oras pa man guys. Kurag kubit kuno kaayo ang isda sa lawod. Mo nang nibalik yun siya guys, bisag init. Kay matud pa niya, dili tanang adlaw mag paasab. Mo nang ni adto siya sa lawod. Basin taon. Kaduhang balik ni no. Ni uli ni kay ito mutumo dati ni ay. Na ate isda ka tingog. Sampuok. Dahasang. Iya man ni tentang hasang. Si Alikoy may paldo na pod. Buyag. Murag 7 buok so 5. Karon? Kuha ni ja? Uli na ko gipungtan ko kay sige ko kita makatangtang ba? Ah. Wala nasuya. Nasuya. Mo na kay gasolina. Suya. Suya mo may trabaho na to. Dugay ra man nasuya gud. Dia ganinay 7 karon pila pod 5? Pag 5 na ida lang. Ang ngayon nagakuha silurito ko saron. Oy, si Lorito kung nakikidawihan ko no. Asang ko pinada. Dali ra dyan mo si Lorito. Suga kada. Matay binuang naman ay kalingaw. Matay hasang daw. May hasang lagi ko na 10. Lalalo na niya. Hasang lagi pilit. Sa nangunasan ni bitang ko. Natagan. Natagag hasang. Matagal ay kuno hasang. Lagi mo promise oh. Ba do? Lagi promise oh. Lagi hasang to. Sa pagmamatay ko. Naman to na gino na minaw sa pagkong gabi. Karon unya. Isa karon. Ano ka? Kailangan to na. Sang isda na sel. Giluin dili. Tutlan ba na ng baga naman nagpa. Gilupin? Ha? Sure ka? Hasang lagi na daw. Palito na ba ng Elmar ron? Dagon to. Se, gilupin tinure? Gilupin mo kuno iyon niya. Ipadas limokon. Siya ang bayad. Kinira may Amin tras nagulat akong masamong guys nilang Alex nga nanagat. Iyang gibuslutan ang may kanal guys kay para kuno muhawas ang tubig. Pasalamat po ko ani guys. Og sa wa madugay guys niabot na si Alex. So ikaduhang balik na po niya ni guys. Sugat ta guys sa kaduhang higayon guys. Kay ibalik madadyon si Dia. Ato ko nung tan-awon og naabay isda sa kaduhang higayon guys. Grabe mang subiron. Na grabe ko nag-asa boy ang dangay. Balik na pod. Bujag. Wow, salamat Lord. Isda gyapos kaduhang higayon oh. Ipos. Ay naman kuha. Gama ta. 5 po limo, tagbay pilay mo ka 20? 5 tumbok no. Patate danong.
Diskulo yun ko. Kati sa. Taga ba? Kataga-taga, grabe naman. Sama naman. Nagmar. Maghatod kong sudan. Pila to ganina di ay? Sinibe. Karon ka ha. Kaya mga sobrang 20 na. Uy, Ginoo. Salamat tang. Wa may gagmay. So apa ni ipin no padugay pampad. Pila ra may sugilanon guys. Nahiuli na si Alex guys gikan sa iyang pagpanagat sa laod. Tumakita guys. Nagpauros og pauli oh. Iba ng anak mo. Og pinamanghuran. Umana nag high school. Naminjo magsayo. Mapuy ka pala. Atong tabuon guys si Alex sa ikatulong higayon guys sa iyang pagpanagat, sa iyang pagpanubid. Sibog gamay ko kan sabot. Up. Na Alex. Na isang buo. Ha? Usa na lang kabuok?